sa makikita mo Special Board of Marine Inquiry pag-imbestigar sa binanggaay sa barko at ipahigayon sa Manila. Apan kun kanusa, wa pa masayri. Mga ahensya sa kagamhanan gikwestiyon nganong nga wala dakpa o prisuha ang mga kapitan sa barko nga nagkabangga. Minibus sa barangay Basat Pardo nga gisakyan sa mga bata nahulog sa pangpang. Human malunod ang MV St. Thomas Aquinas di atong Biyernes sa gabi, sentro sa mga balita ang rescue o retrieval operations sa mga biktima. Apan kaganina, mitumaw na ang pangutana. Hae naman in town ang duha ka tawo nga responsable sa maong trahedya. Ang naluwas nga mga kapitan sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas ug ang gikabangga nining MV Sulpicio Express 7. Andrea Patenia, Sugin Limi. Adunay mitumaw karon nga pangutana kung asa naman ang mga kapitan sa duha ka barko nga mao'y dunay dagkong tulubagon sa maong panghitabo. Si Cebu City Councilor Gerardo Carillo, spokesperson sa Incident Command Task Force, mi question kung anong hangtod karon wa pa man ma-detain sila si Captain Reynan Bermejo sa MV St. Thomas Aquinas ug Captain Rolito Hilo sa MV Sulpicio Express 7. Ordinarily, kung bangga lang ni sa diri sa kadalanan, ang katong mga driver immediately will have to be detained pending the filing of the charges. Pero kini sa kadagatan man and the degree ba kay there are so far 71 already confirmed dead. This is multiple homicide. Dugang ni Carillo, langan kaayo ang gihimong investigasyon sa mga ahensya sa kagamhanan sa maong hitabo. Apan matud sa Coast Guard, priority nila ang rescue operations. Due to the enormity kasi nung aksidente, we prioritize the conduct of the search and rescue operation. Unlike kasi naman sa daan, pwede dayon nimong i-detain yung yung driver kasi he's just on site. Nakigsabot na ang Coast Guard sa duha ka shipping companies nga mukusudiya usa sa ilang mga kapitan ug ipresentar kini kung magsugod na ang Board of Marine Inquiry. Apan kung mapakyas, well, the company will be liable for obstruction of justice if they are not going to present their captains and crew when the investigation proceeds. Parehong di mutugan ang mga representante sa Tugo ug sa PSACC kung asa karon ang ilang mga kapitan apan ilang gipasalig nga di makaikyas ang duha. But can you assure the public, sir, na you know about their whereabouts? Yeah. So di gyud sila makaikyas, sir? Dili na. So unsa man sir ang company? Our captain, I don't know with the Tugo captain. Our captain is still in the ship. So you're still in contact with them? Yes. Where are they now, sir? Yung captain nyo in specific? I of course, you please understand us now on this one. Pero rest assured, sir, hindi sila makakalabas ng bansa. Of course. They will never. They will attend to the needs of the Philippine Coast Guard. Samtang parehong miuyo ng duha ka kompanya, lakip na si Cebu City Mayor Michael Rama sa sugyot nga ngayang butangan og Vessel Traffic Management Scheme ang Sugbo. Makig-alayon sila karon sa Philippine ug Cebu Port Authority aron pag-umol og task force alang niini. So that's very important matter that we want the public to know and the national government to be aware about. So the office of the mayor, we will be having this matter and the direction will have to be so. And whoever will I be assigning, as I will start with the meeting to start with, and they will be turned over among who will be interested enough within the city of Cebu. Matud pa kung hagbayra nga dunay VTMS ang Sugbo, nalikaya na unta ang mga trahedya sama niini. If you go out of the lane, the VTMS controller will inform you. If you are out of speed, the VTMS controller will also inform you and will correct you. Andrea Patenia, News 5. Ang Special Board of Marine Inquiry kalabot sa panagbangga sa duha ka barko adto himuon sa kauluhan.
Samtang din sa Sugbo, ang unang pakisusi sa Marina 7 mipakita na kung ganong galing nalunod ang barko sa Tugo. King Perez, Sugin Lumi. Human sa unom ka adlaw sa pagkabangga sa duha ka barko, gipahibaw ni Coast Guard Cebu Station Commander Weniel Azcuna nga adto ipahigayon sa kauluhan ang Special Board of Marine Inquiry. Mga miyembro sa Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority, Maritime Industry Authority kon Marina, usa ka marine engineer ug usa ka kapitan sa barko gikan sa pribadong sektor ang maglangkob sa maong board. Apan dili pa nila masulti kon kano sa atukuron ang Board of Marine Inquiry ug mag-agad lamang sa ilang buhatan sa kauluhan. The Board of Marine Inquiry will be convened in Manila, no, and then investigators will be coming here in Cebu to conduct the formal investigation, gathering of evidences, and eventually the yun na nga po yung start po ng investigation po natin. Base sa inisyal nga pakisusi nga gihimo sa kauluhan, unang naigo sa atubangan nga bahin sa Sulpicio Express 7 ang wala nga bahin sa barko nga St. Thomas Aquinas. Kini mi resulta sa 5 ka metro nga gitas-on nga pagkabangag sa may car deck sa MV St. Thomas Aquinas. Apan gisundan kini sa pagdumbol sa bulbous bow sa Sulpicio Express 7. Ang bulbous bow mao ang nagbugdo sa ubos nga bahin sa atubangan sa barko ilawom sa waterline. Kini ang nakabuslot sa ubos nga bahin sa MV St. Thomas Aquinas diin nahimutangang engine room. Tungod kay ang buslot ilawom nga bahin sa barko, dali kining nalunod. Yung bulbous bow na yan naman ang bumutas doon sa may area ng engine room. Kung bakit nagkaroon agad na mabilis na pagpasok ng tubig. So nagkaroon siya ng flooding. So yung flooding niya affect the stability of the vessel to place on her port side. Nag-release siya agad. Hinoon giklaro ni Santiago nga adunay laing mga hinungdan nga angay lantawon sa pakisusi. Wala sila'y nakita nga problema sa software sa mga barko ug insakto kini sa mga gikinahanglan nga mga accreditations. Kompleto usab mga ekipo sa barko. Apan matud pa ni Santiago nga susihon pa kon giunsa paggamit niini atol sa pagkabangga. Yung lighthouse dapat, tingnan nila, i-survey nila kung tama pa ba yung height ng lighthouse doon sa laki ng mga barkong pumapasok. Kasi kung malaki ang barko at titignan mo malayo yan, ang tingin mo dyan, parang bangka na lang yan. Kasi ito yung barko mo, andito ka, andito yung lighthouse. Pag tinignan mo yan, ganun kalaki yan. Ang tingin ng tao dito, yung nagbabantay, hindi na yan, hindi na lighthouse yan. Buya na lang yan. Pero kung itataas mo yung lighthouse, andito ako, makikita kung level ng aking mata, lighthouse yun. Ang mapamatud-an nga sad-an sa panagbangga mahimong mapahamtangan sa silot nga pagtangtang sa franchise ug lisensya sa mga tripulante subay sa himon nga administrative proceedings sa Marina. King Perez, News 5. Samtang usa ka laing investigasyon ang gitakdang himon sa Kongreso sa nahitabong trahedya sa kadagatan. Si Congressman Terry Ridon sa Kabataan Party List misangat og resolusyon atubangan sa Kongreso ugma aron tawgon nini ang ahensya nga nalambigit sa nagpadayong investigasyon sa pagkabangga sa MV Aquinas o Sulpicio Express. Lakip nga patubangon sa Kongreso baw ang Coast Guard o Marina. Dapat kasi siyempre titingnan natin dyan kumusta ba yung implementation nila ng mga regulasyon. Gusto natin malaman kung talaga bang itong mga barko na ito ay naglalayag, seaworthy ba talaga yung paglalayag ng mga barko na ito, nakalusok ba sila sa regulasyon ng nasa proseso, at gusto natin na-determine yung negligence talaga, kung sino ba talaga negligent dito, yung Sulpicio ba o yung Tugo. Ang Philippine Coast Guard Cebu mupasusi na kung nganong wala mo respond ang barkong Trans-Asia 9 sa distress signal sa MV St. Thomas Aquinas sa wa pa malunod ang maong barko ni adtong Biyernes. Nasayran sa investigasyon nga mao palay pag-overtake sa Trans-Asia 9 ngadto sa Sulpicio Express 7 sa Mactan Channel sa wa pa ang panagbangga sa mga barko sa Sulpicio ug Tugo. Matud ni Philippine Coast Guard Cebu Commander Weniel Azcuna, standard operating procedure sa tanang barko nga mutubag ug mutabang sa bisan unsang alarma gikan sa laing mga barko. Napatik sa marine protest sa kapitan sa Sulpicio Express nga iya pang gitagaan og go signal ang Trans-Asia 9 nga mo
mo-overtake sa ilang barko pipila ka minutos sa wa pa may tabo ang trahedya. Ang MV TransAsia 9 migikan sa pantalan sa Subo paingon sa Cagayan de Oro ni atong gabi sa trahedya o gituohang posible pang nasugotan niini ang MV St. Thomas Aquinas. 71 na ang patay samtang 49 ang nagpabiling nga missing human sa nahitabong panagbangga sa barko sa Maylawis Ledge sa isla sa Mactan. Dugang upat ka mga patay nga lawas nakuha sa mga divers gikan sa ilawom sa barko kaganihang buntag. Lakip sa na-recover ang usa ka paa ug usa ka bukton sa tao. Dito si Ryan Sorote sa pagpangabot sa mga na-recover nga patayng lawas. Madin Sabang, Sugin Limi. Pasado alas 5 kaganiha gisugdan pagbalik ang search and retrieval operation sa mga pasahero sa MV St. Thomas Aquinas. 5 ka mga grupo sa mga rescue teams ug divers ang gipang dispatch sa command center ngadto sa kadagatan. Bisan sa nagkakusog na sug, pasado alas 7 dugang 6 ka mga patay nga lawas ang naugkat gikan sa nalunod nga barko. Unang gidala sa pantalan ang lawas sa usa ka bata ang gibana-bana nga nag-edad og usa ka tuig. Pipila ka minuto ang nakalabay, laing 5 ka mga lawas sa usa ka bata ug 4 ka mga babae ang gidala sa Talisay Fishport sa mga sakop sa Philippine Navy. Pasado alas 9, temporaryong gipahunong ang operasyon sa command center, gumikan sa kalit nga pagkusog sa sug ilawom sa dagat. And then unfortunately, yun na nga, medyo unfavorable pa rin talaga po yung weather natin today. That is why we opted to temporarily halt the diving operation for safety na rin po ng mga divers natin. Gidala sa Cosmopolitan Funeral Homes ang mga patay nga lawas aron sa ipahigayon nga public viewing karong gabi. Sugdan pagbalik ang search and retrieval operations kung mubalik sa normal ang lakat sa panahon ug ang sug sa kadagatan. We will immediately resume the diving operation as soon as weather permits po. Madin Sabang, News 5.